Magpahuway-pahuway kung makatulog ka, sakit niya akong batang. Nilatan din mo na. Wa may maghilot. Sino ni di ay? Isa, Sino ni? nune, na kuuto pa yun ako lubot. Ikaw, unda daw maghilot. Ako? Oo. Kaingon ka, ikaw ang mosunod na ako pag panhilot. Magkuman kay ikaw, magkuman kay si mama. Unsa may imo papa wa man mamanguli gabi eh. Wala kay lahi man iyang ni driver. Wa man daw mag-drive ingon mama nimo. Driver eh. Di man dae mao. Ma di na mao na pedicab. Iyahan na datong pedicab. Ya. Magpalit daw mo og sakyanan. Ma mahal man. Ano ka, mahali naman bulawan. Dali, mahal. Sakyan ko nimo. Ya, di man mo sakay. Sakay ko eh. Ngadto Ako di ko masakay. kay Kay musak kay lahi man pedicab. Di ay nga naman siya pa-drive basa. Imong iyang amo kay kuan man, permanente man tag-udto ra mo undang na kay mag-online na. Wala i-remit. Gani, ikuan niya isabong. Ano lagi? Online. Isabong niya. Wa na i-remit. Na i-remit sa amo. Ya, katong gani nakadakan Na ka ang sa iyang kwarta. kuan da lisensya. Sa sam? Kay katong gani na kay pagkatulog niya, patulog ko na sa kuan mata kay nanasay. Bay kanang kandaray dako. Ah, Kay naa naman itakuan niya sa iyang bag. taga yung nanguha kag 100. Ha? Nagkuha kag 100 iyang bag. Niatag na ko ko mama. Na Ay ni, paghubog ni Papa kay itagan ko og 200. ah, tinaad. Okay. Palangga di kang papa nimo. Okay. Tagan ko nag 200. Paghubog. Paghubog lang. Pero pag dili hubog, Palangga na ko. Palangga na ko siya. Kay tagan mo ko nag 200. Nagal ko. Anang Si niya. mama nimo, Ha? mama nimo. Ni tagaan silang Di ba si mama nimo plangga di mo? Langga na ka silang duha. nya wala man kagitagag 200 sa imong mama. Ni taga na hindi tagaan ako eh. Niatag sana ko na kay basig mawala. Mawala biya. Kanabi kay pita ka. Ah, may impita ka. Nabi sa bag. Bago. Oh, palit na ako. Og katong itom. Atong ito. Oh. Pila pod? Amo tag. Tag-gis. Ah, Yes, ito. Bainte man to. Diha sa inyo walay ungo anang balay sa imong lulo. Ha? Walay abat. Wala. Ingon na imo lili daw. Ha? Diya sa balay sa dito sa inyo. Ano inyo nga balay, di ba na ay balay? Dako, taas. Dili. Balay man ah. Naa dito sa balay taas. Oh, naay mo lili. Unya. Ya na muli ni bumo. Ah. Ikaw gilili ka. Wala. Kay nagsulod ra man mig balay. Wala ni guni ni guba ang balay. Wala ka na Gani, hadlok. ah. Ha? Wala ka na hadlok. Wala. Ano naman? Nagtanday ra ko sa mosquito kay pero wala ko na hidlok. Ah. Isog de ka. Na may ungo sa Niyaw ko inyo. ikaw lang isa. Kamas-kamas. Ha? Kanang ikaw lang isa, hadlok ka. Huwag na magani sila Na may mama, ungo sila mag papa. mag kamras-kamras ing ana sa bongbong ninyo. Pagbungbong. Sa inyong bongbong ingon ani na ay mga amras ungo. Ungo, taas kayo ang kuko. Ngipon bangkil. Miingkibon din hi. Sirit ang dugo. Sire. No, maganing balay dito ah. Katong taon. Tong Dito, dito ah. sa Okay. bada. Okay. Naibitin dako kayo. Ah, sa inyo di ay po da may bitin. Unsa di bitin nun nga wa may hinlo, wa may hamba sa kilid. Ni wala man naibitin. Ah, Wala. Katong katong nasa rip kay wala katong ni anang ang rip kay wala bitin. Sunod ay ang rep sa bitin sa rep. Wala. Ah, Na mo ref. Oh, naa. Ay, sana all. Unya wa mo andar. Ni andar. Ay, oh, wala. Ang sulod sa ref, yun sa to. Balunan. Unsa may sulod sa rep na ay tiil sa baboy. Wala. Itlog. Naa. Ni ana, ni butan sa itlog ang sa rep. Ni anang rep kay ni Elsa ang rep. Alsa. Kay wala may bitin. May bitin. May bitin ay sa rep. Kapalit sugoong kapag papalit og bitsin. Oh, lagi. Na, pero nay ero. Ay, ira. Daghan kayo. Dala kag bunal kahoy ing ana. Di man magkakuan iro kay mahadlok man imo anaon bunalan. Dagan. Na, ni, na, ni, tagan mo ko ni mama. Nag-ana ko, mama, nag-ana ko na, nag, nag-ana man ang uro. Nadiday bugawon nila tag iya. Oh, di nila bugawon. Di nila bugawon. Maak ang ila iro di nung sugo-sugo og bata. Magdala kag kahoy ing ana. Oh, maglamba-lamba ka ing ana kay di man maduol ang iro, mahadlok man. Lan, ayaw, saan sa ina? Katong ganina, Sa una, ay sa una. una oy, mga pari pa. Mga kanang dagkong tao nga mutikang dito kang baby atop kanang unsa na kapre ana managpa Wala na kay ngipon la. wala ay. Ah, Wala na. tarog na ang Wala na yung ngipon, gidaw. Wala na yari ay kani. Gahi man. lahi pa isara lang mabilin. Matanggal na po ng isa. Naa sa among aba katong sa bukid pa amo balay daghan mang bato katong tatay sa akong amahan kan iya papa maingon man to nga kagilgil na maghunas na gani kay kami dool naman dagat paglugsong sa Kalubian dagat naman. Ingon man tong akong apuhan nga pare. Kay makagilkin naman laya. Pare, kung makakuha mo, hilasi ko ha. Kanang hilasi, manhatag ba kao niya. Na, pag muli na siguro na sila kadlawon, inigmata na mo, naa nagitungtong na ang kuan kaning katambak na sa bato. Tag duha ka buo katambak tag ingon ani kadagko. Lo. Nya, Pang tuwahon man kay masuko man pud na sila og dili nimo kan-on kay ngano ang ayaw ka na kininhasan gud na nila. Tulahon man sa ako apuhan. Ibasan din mo. Sud ana. Unsay Ibasan din mo na lutuon. isda lagi gani tulahon dani. Nya anan din mo. Iwa lagi Nya kaon na nimo. kaunon bitaw. Sud ana gud na mo pamahaw. Palitan ta ka nimo taparas. Di kapalit ay mapapatag brat. Oh, Napapalit ay kong toothbrush. nanggagmay. Ito ay lagi gamay dito. Unsa man imong mata sang? Unsa nimong mata mara magnamhubag? Pagkatulog na ako kanang dako man. Daw? Gigilak. Daw? Ah, gwapa man gyapon. Kara dako kag naw. Ba, pamaura mas nining mata. Tao na. Okay. La wala kay tarong kaon na. Ha? Wala kay tarong kaon. Kinsa? Wala kay tarong kaon. Kaon man, ikaw. Nakasudan kag hotdog. Oh, baylo kog kaon. Baylo. Di man ko ama ni magpanit. Ha? Di man ka mukha panit. Di ko mo kan panik eh. Sakit nga na akong ngipon. Man, umok ra man. Humok. Ikaw di ay. Kanon ako tanan. Kanon? Kanon na ra mo? Bantay ka ha. Amo kanon lagi kagatog eh. Kaon man, pero di man. Amo kanon gani kag panit og hotdog. La di lagi puti mong bukla. Naalaga ni puti ito nga, matinao na po unta ni. La green mag green imong pakulor. Na. Tama aragod ani kulura. Tama ra na. Nga ko manggari ko nagpakuloy na ko. Pakulor. Ay violet ang takong pakulay ba? Violet. Violet akong ganahan. Na, naingon na kag si Reyna. Violet akong ganahan ay violet. Na, baday violet nga color. Lagi. Kita ang gani ko Din, dito. Kato nagpakulay kog buhok. Kita ko. Nagana ko. Kaya gunggong kaya kong kanang kuan kanang violet. Nag-ana man ko. mao. Ha? Kana daw. Kana daw ako. Ano kana sa... Kana imuha. Sa ingon. Kana. Ya gunggong. Ah, nangano di man violet, pareha man ta. Dani. Violet gani ako. Violet yung tanang imo. Oh, nagkulog-kurog ka na. Ha? Kurog-kurog ka. Kay, Nag... Nagkaroon... Ganun lagi ko. Kurog-kurog ka. wa man. Nga man, magkurog man. Kaya aresta ba ka? Ha? Aresta ba ka? Arista. Artista. Ar. Ar. Tis. Tis. Ta. Ta. Artista. Artista. Artis. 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 Ta. Di man ko kabalo. Artista. Di gani ko Be. kabalo. Ar. Ar. Tis. Tis. Ta. Ta. Artista. Arista. Artist. Artis ba? Tis. Tis. Namang kanta na ako ni Gami. Sa kantahan. Balik ako. Gamit daw mo kanta. Katong balik imo ka Ay, maron. na dito. Kantahi daw si Lola may balik ako. Dali la. Kanta tana la. Tambag ko na apa. Oh. Asa maron na pita. Asa asa to dapito. Dali, kanta na tag balik ako la. Sige. Mibalik ako kay gimingaw kanimo, dili di sayon nga hikalimtan ka sa dayon, tuyo kontak kadto nga gunobon ang dong mata, apan dili mahimo, ikaw di ay ang langit ko. Ania ako mangayog pasaylo kay mimbiya ako nga wa kanimo magpahibalo kung sakit mo ang sala akong nahimo, niya ako andam holipon ang pagkuli kadang ko. Mibalik ako, mibalik na ang atong gugma, akong ipanumpa. Dadon ko ikaw sa himaya. Ania ako mangayog pasaylo kay mimbiya ako nga wa kanimo magpahibalo kung sakit mo ang sala akong nahimo, niya ako andam huli pa ng pagkulang ko. Hehe. Mana. Layo pag hilak lang. Hilak mo lagi ka oo. Hilak mo lagi ka. Man. Magtagdo naman lamang luha. Tagdong luha. Haman na may panyo. Ara sa among kilid. La, nimingo kay lolo la. Gimingaw. Kay wa may muduot. Okay, sa Si lolo mo nga ni kay wala na mata kay nagpahilo. Kay wa mata. Si lolo wal nagpahilo. Ah, gimingaw ko kay sa imo lolo kay wa na may guy muduot. Wala na di doot. Duot mas kabuhi. Ug ana di ka mag-ubo. Takuban gani. Takuban gani ano un. Hi mga katitik, maoras tong among vlog. Inaot nga malingaw mo. Ang ping kanunay. Bye-bye.